Pagkatawan ako ba kay nitang-tanga ako postiso. Falling to pieces. What's up guys, this is your boy Lowell and welcome back to my YouTube channel. And if you're new to my channel, don't forget to hit like and subscribe. Wako kabalo sa mga gipang dahab. I'm sure kaibaw naman guro mo sa content ano nga video ha, kay kabalo na mo sa title, pero ako wala pa, so bago na huna sa ako. Bitaw atong idab atong self. Katuang idab atong self while ga-vlog ko nga pinaamang, so ako ga-shoot ani karon walay tingog. Di mo mutuo o di ayaw tuo. Bitaw ko yugi ko ninyo mukhaon. Wala siya kabaloon sa mga gipang tabi oh. Proof o diba wala siya wala siya gatabi. On the spot na ko gadab guys. Kuyugin niyo ako para mukhaon. Are you willing to join me to infinity and beyond? Ha? Hey, wala na ko ikasulti. Ganun taas din nga video ko. Yate. Nakasakay na dyan ang gwapo like, oh, what's up? Yeah, what's up? What's up? What you doing step bro? Ako rin kanta sa travel music kaya makapiright niya ta. Ako'y pinagpalan. Tagpuan ko na hinahanap kong dalaga. Lipas motor. Sa salamin, yati. Magranta o karyot kay dool ra kong gisakyan ha niya. Gipabay, japong kugda ko nga play. Like, what's up bro? Like, what's up? What you doing step bro? Wan ako kabalo sa mga gipang dab na ako guys. Karon, let us look for an eatery that will satisfy my stomach. Oh, gesture pa na. Choose your fighter. Mao din na example sa magdub og Asian novela tanawa. Watch out Finland. We have pork steak, 2 rice, and isapa chorizo. Chorizo ba na? Oh yeah, close up. Oh yeah, another close up. Nahuman na dito kay kaon guys. So karon maglakaw ta karon padong uli kay para ma-appendicitis. Ambot sa uy taas ka lagi niyo. Come on, let's go. Atuwa na daw ni Hunungan kay ulaw na kayo. Mura na ko buwan kana kaning hilom kayo niya. Mag action ako nga mura kog naigitabi. So guys, let us walk our way home. Ay mupang bago pa ta na humagkaon ka para appendicitis. Para appendicitis. Appendicitis. Actually sa una pa man ko dugay kanang story time sa ta. Kanang tiglakaw ko pa uli gikan klase itong napako sa amo nga sa Oslo. Sa mo to share ako. Share ko lang. Ikaw, anong kwento ng buhay mo? Yeah, what's good? What's good? What's good? Yeah, what's good? What you doing step bro? Pagkatawan ako ba kay nitang-tanga ako postiso. May nga na kinakamask ko. Kay oh my god ko nakakita pa mo. Oh my god. Like oh my god. Way downtown, walking fast, faces passing, I'm homebound. Gimingaw na ko sa kanamingaw nga ni palibot no. Gimingaw. In short, gimingaw na ko sa amo. Soon kumauki na tanan. Kumauki na tanan. Kapawali na dyan. And sira naman pagpapansin mo pabigyan ang pusong ito mahalin ka alagaan kita. Yeah, there's something about you baby, something about you crazy. Naliko na ta sa ato ajod sa eskina sa padong sa boarding house. So if you like this video or friend ta
Give this a big thumbs up, guys. And subscribe mo sa ako ang channel. YouTube channel. So, mura to eh. Hopefully ma-edit ni na. Bye-bye. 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 Love you, mama.